gabi. Ako si Attorney Joyce, Preston, Adlao para sa Partners-in-Law, ang programa sa Cebu Lady Lawyers Association, Inc. Ug inubanan sa akong co-host karon ang labing bag-o nga membro sa CELIA, si Attorney Tamae Takahashi. Maayong gabi, Attorney Tamae. Maayong gabi, Attorney Joyce, and maayong gabi sa tanan natong televiewers. Ang atong special guest karong gabi una mga kaigsuunan, walay lain kundi ang LTFRB Region 7 Director, Sir Ahmed Cuizon. Maayong gabi, Sir Ahmed. May gabi, Attorney Joyce. May gabi, Attorney Tamae. May gabi po sa atong mga televiewers. Ang atong paghahisgutan karon mga kaigsunon, walay lain kundi kaning gitawag nila og Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP. Atong sugdan, Sir Ahmed, unsa maning PUVMP? Ang Public Utility Vehicle Modernization Program mo'y programa sa kagamhanan sa pag-radically change sa ato ang public transportation system sa tibuok nasod. Atong ilisan ang tanan nga mga bati kaniadto and we will install a more efficient, reliable and environment-friendly transportation system. Okay, unsa may covered under this modernization program, sir? Jeepneys ra ba ni siya or buses? Unsa man? Well, as the term implies, PUVs or public utility vehicles refer to all kinds of common carriers, no? Kining mga public transportation. Sama panalitan nga road-based, no? Sama panalitan ining ato ang mga bus, mga minibus, mga PUJs, mga PhilCabs or multicabs. Apil pa ganin ini ang ato ang mga school transport, ang mga vehicle for hire, ang mga tourist transport, school bus, company shuttle ug uban pa. So, klaro kaayo, Attorney Tamae, walay labot ang habal-habal, ani sir? Walay labot. Ug ngano man, sir, ngano may labot ang habal-habal para lang masayod ang mga nang tan-aw nato karong gabi una? Well, there's a law approved by Congress in 1964. No? This Republic Act 4136, which expressly prohibits the use of motorcycle as a means of public conveyance. Dili gyud mahimo ang motorcycle nga himuon og sakyanan nga di pasahero. Ah, I see. So kung atong i-change ang mga public utility vehicles sa atong kadalanan, sir, buses, vans, jeepneys, and all others except habal-habal. Kay naa na gitay balaod nga nagadili sa ilaha. That's right. And even if it's an old law, 1964 pa lang, you know, some people say nga, that's an obsolete law. But then, until now, if I may remind some of them, we still observe the Ten Commandments, by the way, which was made during the time of Moses. Attorney Tamae, questions for Sir Ahmed? Yes. So, Sir Ahmed, you mentioned earlier that there are things that you want to change through the PUVMP. So, how are you able to address these issues in the past? Are there any standard specifications that are being made so that you'll be able to address these concerns? Yes, daghang components ang PUVMP, no? One of which is the Omnibus Franchise Guidelines or OFG. No? Ang OFG, panalitan, nag-specify sa klase sa mga sakyanan na mahimong gamiton is a public utility vehicle. Mo nang musuod na diha nga dunay pangidaron nga kinahanglan kutob 15 anyos na lang. Unya panalitan og moarita sa mga taxi mo na atong gibuhat karon nga naanatay gibutang nga mga Wi-Fi, GPS, dash camera, CCTV ug uban pa. Wari po ta sa jeep, nagihapon na mo nga mga kahimanan apan at the same time adto na taon niya mag-abot sa bag-o nga mga jeepney models kani gitawag na tog modern PUJs. Now, if you remember last year, October man tingali to, na-strike nationwide nga gihimo sa mga PUJ sector og nasuko pag-ayo ang presidente mo ni nga napadali ang programa kinaingon siyang effective January of 2018 kinahanglan nga ma-implement na gyud ang PUVMP. So nagsugod na gid ta ani, sir? That's right, yes, nagsugod na ta. Unya ang mga jeeps nato pohon-pohon, makakita na ta niya ng mga gitawag nato og hybrid, solar, electric or Euro 4 engine nga mga jeepneys, no? Unya abot ni mo di sa sud dili na sama karon nga magsungsuon ka magkamang-kamang ka, no? Karon makatawhay na ka og tindog kay tag-as man nimong mga units, no? Unya napagani variant nga air condition kung gusto ka apoy dili air condition. You made mention, sir, about mga CCTV? Yes, Mga correct. GPS? Yes, correct. So all are jeepneys by then? Yes, tinood na.
ato na installan and they will not be approved sa ilang frangkisa kung dili na nila ma-fulfill ng mga requirements. Wow, that's nice, Attorney Tamae, no? So, nindot kaayo, maato na din ma-keep track kung asa na ang mga jeepney ang gipang sakyan, if that's the case. And especially very useful panalitan sa mga operators, no? Nga makakita sila nga ilang mga jeep nagbiyahe bagyod ug wa magpagdoy-bagdoy, di ba hinon na ilang mga driver giparking lang dito ilaw mas bayabas kaya naghantak ang mga hinampak. Mao na din, ha? Malikaya na siya. I see. Sir, unsa may mga benefit nga makuha sa atong commuters, sa atong riding public aning PUVMP? Well, una sa tanan, I think there will be a main difference sa quality sa atong environment. No? Quality. Ano man na, sir? Pagkakaroon mga sakit man tag, magsigitag hingos anang aso sa mga smoke belching ang mga vehicles. Apan og panalitan gani o mogamit ta sa electric or sa solar nga mga sakyanan, wa gyud na siya emission completely. No? Oh, really? So therefore, That's nice. inilanghap nimo sa hangin, presko gyud ug di siya makadaot sa ato ang kalikupan. So, low emission. Low or no emission. Oh, that's nice. Ang kaning Euro 4 has low emission, yes, because ang ato ang current nga gipanggamit nga mga sakyanan karon are Euro 2 models which have a particulate emission of around 500 plus. No? Pila ito acceptable, ana, sir? Emissions Under the Euro 4, mahug na lang siyang mga 200 plus. So that's more than half nice. sa particulate matters. Environmental friendly na gid Yeah. kayo. Environment, okay. Constitutional right, Attorney Tamae, no, to a balanced and healthful ecology. Mao na siya. So, low emission, so wala na po tayong mga smoke belchers puhon-puhon, sir? That's right. Unya, tawhay kay pagsakay sa ato mga pasahero ni anang mga modern nga jeeps. And by the way, ang mga putahan anawa na diri sa luyo sa sakyanan. Asa naman, sir? Na nas curbside, kilid sa sidewalk. Kay ana ka mura na logically mo van. sakay umanaog ana magyud na sa So safe side. convenient No? na sad yun. And finally, napud tay automatic fare collection system, AFCS. Unsa man na siya, sir? Card na lang ang imuhang pamilya. Tap na lang cashless. mo. Cashless na. No? So, mag-load na sa didto. Yes, although initially we perceive nga tingali angay nga duhaon usa ka system na ay cashless o naapoy cash, no? Apan eventually everything will have to gravitate towards the cashless. Cashless. Mga other countries naghimo na gid ana, sir, no? That's So right. dako kay possibility nga ma-implement pod nato sa atoa. Ato gyud ang implement kay to ensure also the viability of the POJ business. Indot man ang cashless nga beep card na lang kay way Yes. bukong. Mausad, sir. Unya Mao. ang driver pod dili na magkabuang nga siya pay nag-drive, siya pay manukli Siya pa'y mag-ihap sa manukod. sensiyo, no? Pero usahay naman ang asawa, sir. Sa Hino kilid. na mag-usahay. Mao Apan na under siya. this system, even the banks nga mo'y giutangan sa kaning mga units, no? Sa mga operators nga niutang sa bangko kay aron makapalit ini mga units, will also be ensured nga financially viable kay makamonitor man pud sila. Pero tayo pa, sila sir. access sa AFCS. Kung naate you mention about mga banks nato, but ipasabot ani ang kanang existing nato karon nga mga PUVs eventually mawala unya they should purchase a new one. That's right, yes. And the Oh. government will be there along the way. It is not true nga way gihimo ang atong kagamhanan alang sa pagtabang sa mga gagmay nga mga operators. No? Because number one, ang karaan nga jeep, dili man lang na nimo basta itambog dito sa dagat. Una sa tanan, i-appraise ka na as kagamhanan. Ug Mo depende nilang sa iyang concern, sir. value. Depende sa Kung iyang scrap bag yun. depende sa iyang value, bayaran ka sa kagamhanan. I Ikaduha, see. ang gobyerno pud mohatag nimo financial assistance 70,000, 80,000. And so therefore, on top of the appraisal value sa imong sakyanan, Karaang sakyanan. o ang imuhang financial assistance gikan sa gobyerno, both will now serve as your seed capital. Nice. Imong down payment kibali sa imuhang pag-utang nga sa imong bagong sakyanan. I see. Attorney Tamae, naatay icon sa jeepney, di ba? Kanang ang Yes. atong mga Filipinos in abroad already, naging sila hunahuna nga ang jeepney sa Pilipinas mo ni siyang itsura. Yes. Sir, kung mauna na mahitabo, are we scrapping out the icon of the jeepney in the Philippines? Part Nga of- nahibaw-an, murag, we're known for that. Part of the culture. Ingana dito. gyud itsura, sir, di na gyud mao. Totally. Well, dahil uban tingali nga mausab na gyud entirely. But as much as possible, we will promote the traditional look Yes. of the PUJ. If you will remember sa atong history, ang jeepneys naimbento na sa mga Pilipino pagkahuman sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Ang remaining nga mga surplus US military jeepneys ibutangan og bangko sa isig kakilid o gitawag na natog temporaryo lang usa na transportation. Apan unfortunately, ang temporaryo nga transportation nagpabilin hangtod karon na imong permanente. So therefore, it has got to evolve already. Ato na po ning pag-uhon. And although there might be some sacrifices upon
in the long run, I think it will be most beneficial to all the Filipinos. All Filipinos. You've made mention about advantages, benefits sa atong commuters, atong riding public. How about, sir, sa atong mga drivers? Kay sila ra bagyod ang dako kayog mga tingog ni ani pag-upos nga di ni maimplementar kay para nila gikuhaan sila panginabuhi. But it's a good question that you raised, no? Ang parte pod sa mga drivers na apoy bag-ong kabaguhan nga mahitabo tungod kay panalitan. They will now be earning minimum wage. Oh. Dili na susama sa atong business model karon sa PUJs nga ilang abangan ang ilang sakyanan ug bayaran nilang operator ibutang tag 800 pesos ini kahuman sa usa ka adlaw, no? Apan in that system man gud mo lay usa sa nakada og yagaw sa ato ang kadalanan tungod kay lahi babae panalitan kabarog diha daplinsdan dili gani jeepney stop. Lahi na po kabog driver makakita maglumpa. Muhunong gina, sir. Hunong kay aron man naginot in town sa usa ka pasahero kay aron lang taon nga katong iyang plite makapuno siyang boundary nga ihatag siyang operator at the end of the day. However, under this present system now, ang mga driver dili na still mo violate sa atong traffic rules. Tungod assured naman sila nga for the rest of the day na sila ikahatag sa ilang asawa ay nag-abot nila kay minimum wage man ang labing minimum. No, ako na magpasabot nga minimum ra pud gyud kuto bang ilang sweldo. Minimum is the minimum. Yes. It can still go up. Panalitan og nay profit sharing sa ilang corporation o Over sa and ilang above, kompanya no? over and above. So those are premiums nga ilang pong madawat. So mao ni usa ka pamaagi nakita sa atong kagamahanan nga ang ato ang mga driver motarong na gyud tungod kay unsa pa may ilahang daginutan o pick up bahala na ka maka-violate sila sa traffic rules and regulations. Nga madakpan lang sila, dako kay multa ang ilahang paglukat sa lisensya when all along na naman sila income nga decent enough nga makuha bisan og di sila mo violate sa traffic rules and regulations. I see. So, win-win gyud day siya para sa not only sa atong commuters but also sa ato ang mga drivers, and at the same time also sa operators. Yes, on the part of the operators also. Let me hasten to add nga mahitabuan ni mura na ning katong akong giingon nga parlor game ba nga the boat is sinking, group yourselves into 10, no? It is true nga ang operators will no longer be allowed nga mo-operate nga single unit operator siya. Ngano man tungod kay we want him to be able to compete against the other players in the industry. Mo nang gidasig nato sila nga maggrupo sila usa ka kooperatiba, para kompanya stronger. or korporasyon. They will pool their resources together so that they will be able to compete against the other players in the industry. I see. So nindot na siya kay ang operator panalitan dili na siya mismo may mga mot sa pag atiman sa ilang negosyo because the company or the corporation or the co-op is there. Ego na lang siya mudawat sa iyahang bahin sa iyahang That's investment. nice. Sir, unsa may mahitabo, sir, sa existing franchises na to ani, sir? Well, most likely number one, ato na silang i-consolidate. Okay. No? Magrupo-grupo po ang ilahang mga prangkisa. And we will ensure nga even pananglitan kung mag-open ta og bag-o mga prangkisa, ato gyud ang hinumduman nga unahon gyud sa atong priority mao ang mga existing operators. In fact, ang mga drivers are also being encouraged nga panahon na nga dili mo hangtod sa hangtod mahimo lang driver. It is now the time for you to also become operators in your own right so that you'll be able to reap the fruits of economic empowerment under the new administration. Sir, you mentioned nga nagsugod na tag-implement ni ani, no? Mga unsay ato ang mga tuig, sir, nga makita na gid nato nga fully implemented na ni siyang modernization program. Wala na tayo makitang jeepney nga naay smoke belchers, wala na tong mga gubaon sa ato kadalanan. By the end of the year 2020, we envision So that's 2 years from mao na now. gyud na siya ang atong matang sa public transportation. But before that, natay gihimo karon nga laing component sa public utility vehicle modernization program, no? In fact, even as I am speaking here right now, nagpadayon pa po ang atong management course sa Local Public Transport Route Plan or LPTRP. Unsa man ning LPTRP? Kaning LPTRP mao ni siya ang mga plano sa mga ruta sa tagsa-tagsa ka mga LGUs throughout the country. Karon do natay mga kapin 50 ka mga LGUs man sa tibok probinsya sa Cebu. Gibahin nato sila kaduha, natay duha ka training sessions nga magtudlo nila unsaon paghimo nining LPTRP. At the end of the year, they will be able to pass this. And once approved, the LPTRP will now become the basis sa
unsang klasiha sa prangkisa ang angayan nga ablihan. Para nila. Pila ka buok ang ablihan nga prangkisa ug unsa na may mga ruta sa atong kadalanan. Okay. Sir, we will take a short break. We will be back after a few commercials. We are now back sa atong programa na Partners in Law, brought to you by Celia Inc. So before our break, nagstorya ta about LTTRP and we will ask Sir Ahmed to expound further about this. So sir, please tell us more. Yes, ang LPTRP mo na siya usa ka plano sa LGU sa kung unsay matang sa mga prangkisa nga ablihan sa iyang kadalanan at the same time unsang mga rutahan. Right now atong gihatagan og gahom ang mga LGUs nga mo'y magbuot kaya sa una man gud ang kagamhanan man sa nasod mo'y magbuot og pila ka buok jeepney ablihan aning mga rutaha nya mora ginisundon. Apan karon we realize nga that is not at all effective tungod kay kini mga planners nato panalitan sa DOTR and there are only very few of them answering to the problems of so many LGUs in the country. Wa sila'y actual knowledge of the ground conditions. Yes. So- So, unsa ka kuan kalisod ang giagian sa ato ang mga commuters, Sakto. unsa kalisod ang kadalanan karon, Sakto. do we have enough jeepneys and everything. Active involvement na din is LGU, sir. Yes, that's right. And as a matter of fact, it's about time also nga ato lang usbon nga ato ang mga ruta sa sakyanan. Ngano man attorney. Tungod kay daghan na kaayong progress nga nahitabo sa atong nasod karon. Ang di na responsive ang ato ang public transportation. For instance, laing mga lugar nga daghan kay nanurok nga mga subdivisions. Yes. Pero why ruta nga ikahatag ang LTFRB nga agian sa bag-o nga mga sakyanan. Moingon lang may moratorium po man sa franchise. So in the meantime, mahibong ka high-end kay mga subdivision ni ang mga sakyanan tuwas gawas makita nimo puro man habal-habal ug tricycad, no? Tinuod na, sir. And in fact also in other areas that we call new economic growth centers, no? Daghan mga negosyo and all that nga. Mao gihapon dili gihapon maigwa ang mga sakyanan kay kato pag gihapon multicab gagmay kaayo og capacity. Yes, dili na accessible. Unya way bag-o nga mga sakyanan nga nag-cater nila. Like for instance Mactan Newtown hopes to be able to attract BPOs and all the Yes. other kinds of businesses. Pero But the problem, wa may ikahatag nga sakyanan. ruta karon, no? So this is now the time for LGUs to respond to that and by being able to craft a plan that is specifically designed to meet their local needs. The LPTRP should be a very good instrument for them nga makaplano sila sa ilahang kaugmaon. Like example panalitan, would you believe nga kanang Islas Camotes nga karon daghan na kaayong mga turista tungod kay labi na disira rabang Boracay, no? mao. Wa man tay prakisa di as mga jeep or sa Wa mga ba, sir? sa mga vihire. Wa. Wow, ba? Ang gigamit sa mga tao diha mga tricycle, mga habal-habal, mga tricycle ug uban pa. Likewise, Mantalongon is the vegetable basket of Yes, Cebu, daghan no? kay mga tupod, sir, for And- hiking. And yet, wa tay mga bus o mga PUJs nga Napadung kita dito. prangkisa di dapita. As a matter of fact, one time gikasab-an ko sa Manila kay nay aksidente nga nahitabo nga ang truck sa baboy nga kargahan sa mga baboy gikan sa Mantalongon na bangga diri sa ubos may karkar matingali to niya. Ano kung nang nagsagol man ug pangamatay ang mga tao ug ang mga baboy. Nasuko sila nako nganong apil man ang mga baboy ug sakay sa truck. Ako silang giingnan nga kay wa man tay gihatag nga prangkisa sa jeep ug sa mga bus diha. Mao nang inigsakay sa mga baboy sa truck ang amang baguna sila sa carbon niya ang mga Baboy. tagiya maglakaw pa dong dito sa Mauna carbon din, gikan ha? sa Mantalongon. So musakay pud sila together with that. So dili lang di ay ang mo benefit ani, sir, no, ang atong mga commuters, kundi ang atong mga investors. Correct. Ang ato ang mga businessmen, farm to market roads nato. Sayang kayo naghimo tag farm to market roads ya. Wa tay gibutang ang mga sakyanan nga mo travel dihan dapita, di ba? Sir, unsay ma-comment nimo, sir, sa ingon nila nga kani nga modernization program anti-poor kuno? Kay ang gitagaan ra nato og chance kuno nga mo develop ang atong mga real estate developers, atong mga subdivisions, katong mga ingana. Unya most likely kuno ang drivers nato nga maoy nanginabuhi in town, mo'y maipit sa modernization program. Unsay kasulti nimo, sir? Tinuod ni sir, anti-poor? Do you agree with them? No, I don't know. I don't agree with that at all. No, if there's anything that I might be an authority on,
it should be the fact nga well, people know nga I grew up as an activist. So umang hisgot flag poverty issues, I'm very familiar with that, no. And I will tell you nga kining programaha is not one of those. As a matter of fact, it gives a level playing field for all the investors in the transportation business. Sama itong giingon nato ninyo ganina, imbis unta nga single unit operator na ka, now you'll become a member of a co-op or a company. Tiaw mo na nga negosyante na ka in the true sense of the word. Dili na sari-sari ang mentality sa imong negosyo, kay investor na ka sa usa ka kompanya or korporasyon, no. At the same time, ang ato apong mga mag-uuma nga ato adito sa Mantalungon, masayo na lang ang ilahang pagnaog sa ilang mga produkto paingon sa merkado, and that will benefit them, no. So ang bisag ang manufacturers, because some people are saying this is in favor of multinational corporations that manufacture the jeepneys, no. No, because there are also local jeepney manufacturers nga owned by Filipinos who are also participating in the program. For instance, you're familiar with Francisco Motors, no? Ilang man yun ang iconic na jeep nga kanawitang murag made nga murag scene ay mga kabayo sa food. I mean, you know, they're also participating in this program, and so are many other local kanang vehicle manufacturers will also benefit from this. Of course, naapod na ang mga multinational corporations and the foreign corporations, but then again, that is not against the law. So we will just have to compete with them head to head. And if we are able to successfully market Filipino manufactured nga mga jeeps as the better vehicles, then perhaps we should give them all the break, especially now. Sir, nana ba tayo nagdagandagan karon sa atong kadalanan dinhi sa Cebu nga mga bag-o modernized vehicles? Sa pagkakaroon wa pa, apan dito sa Tacloban, where I was also the concurrent regional director for almost 1 year. Atong gisugdan dito ang pag-abli og tulo ka mga missionary routes. These are developmental routes nga wa pay ruta kaniadto, apan tungod kay dito man gibalhin ang mga biktima sa Yolanda sa mga relocation sites. Ang usa ka problema kaniadto was that most of them dili mo adto didto naghapon puyo sa mainland city of Tacloban tungod kay layo, no. So mo nang nakahuna-huna ta nga maghimo ta og tulo ka mga missionary routes, and in these 3 routes natay 15 ka mga modern PUJs matag-usan. These are solar jeeps. Oh, wow. So pag launching nato sa Public Utility Vehicle Modernization Program dito ni himuas Tacloban, featuring the 3 missionary routes and the solar jeeps, no? How much would it cost, sir, for a solar jeep? Kung Kung ma-afford ba sa atong mga drivers nga nananaw karon, sir? Okay, that's the primary concern. How much would it cost them? lain-lain siya og cost, no. Na ay mga 1.4 up to 1.8. Depende na siya sa klase, kay naaman tay 4 types, no. Na ay ug moingon ka nga nagdagan lang sa mga flat nga mga lugar nga urban areas, that's type 1. Pero sa moingon po kag mukatkat sa jeep, mukatkat sa bukid, mga kagang-kagang kay pwede po to sa type 4, no. Mao na siya ang range. Sir, 1.4 to 1.8, do you think our drivers and operators can afford that? Well, if you think of it, Pa, sir, mura naman na og brand new nga mga SUV, sir. Oy. yes. Pero if you think of it, in the old system nga, ang usa ka tao mo nangutang alang niya ng unit, mo yung kabug-at tinuod. Pero moingon ka nga ang kompanya or ang cooperative, mga corporation, mo yung nag-utang niya na, it becomes lighter now because by this time, it is a juridical entity. Usa ka negosyo na, mo yung ni-invest niya na nga business. So, dili na usa lang katao nga single unit operator. Una, dili man sa sir usa ang i-koan, ang i-order kay dinaghan man sa bukat lang gihapon, sir. Do you think? Feasible bang yun na siya? Na may daghan nga mga pagtuon ano. And in fact, kining fleet management system sa atong PUVMP is already tried and tested by some cooperatives in Manila. And we invite people to go there and observe. Mahimo sila mo immerse with the drivers, with the operators. And we can show them that the way to the future is this. Because this has been proven as a successful business model in those parts of the country, and there is no reason why it will fail in other parts of the country. Sad. Kano sa nato, sir, ma-expect, sir, nga makakita tag mga modern jeepneys in Cebu? Natay gihimo karon nga missionary route for 2 routes din sa Cebu. Asa man na dapita, sir? Ma-excite man sa tag-apil ani. Each featuring 20 units nga mga Euro 4 type vehicles, no. Si color, sir? Wa pa na may bagay sa color. Okay. Dapat ay particular color ana, sir, like airport taxi mag-yellow ta ana or Wala colored pa. lang gihapon? Wala pa. At your own choice. But ug ako'y pabuton mas ganahan kong wrap around something that
Cebuanos can be proud of. Like it can Colored for feature, sinulog. yes, it can feature the that's festivals of nice. Cebu That's or nice. the tourist spots of Cebu. Asa man ang atong ruta, sir? Well, ang unang ruta ani sa May first tanagduol sa amo, sir. sa first ka missionary route magsugod anha sa City Hall. Okay. Unya mopatighug siya paingon didto sa Robinson's Galleria. Mhm. Unya inikahuman adto siya sa Cebu Business Park Ayala Okay. and finally ending at IT Park. Ah. Unya human balik na po the same way, no? Nganong gipili man nila to tungod kay number Bitaw. one, atong nakit-an nga the biggest economic growth sector in Cebu right now are the BPOs. Yes, naa siya din ha. So mao na nga gi-cater na sa mga BPOs in light of the fact nga we have to help our BPO industry tungod kay panalitan ig kagabi Yes. ang atong kababayan luoy kay ma-subjected to the elements and some other potential hazards and dangers, no? So the operator has promised us nga even at night time dili sila maka-function 100% apan magdagan gihapon ang pila nila ka jeeps just to accommodate the workers in the BPO industry. At the same time, kanang ruta ha, if you will notice, will cater also to the shoppers of the malls nga maagian plus mga religious worshippers nato sa Metropolitan Cebu Cathedral o sa Santo Niño ma-serve po na. And especially of course the tourists nga mosuroy sa Magellan's Cross, sa Fort San Pedro, sa Basilica, sa Plaza Independencia, makapahimos po niya na mga ruta. Ang ika-second nga ruta, sir? Ay kaduhang ruta, magsugod ni dinha sa may Banawa, sa may Paseo Arcenas, tungod kay naaman dihang usa ka dako sa mga call center kanang Convergys. Unya moagi siya dinhi sa may Happy Valley at tubangan sa Court of Appeals. Yes. Kay pagkakaroon wa man gyud jeep na diha nga nagsilbi Bitaw, diha sir, kanang nakita. sa luyo din ha. Yes, unya naay mga subdivisions di aron bag-ong nanurok apan mao lagi wa may mga sakyanan. So ato silang pasakyon. Unya mogsaka siya diri sa may Virama, moagi siya sa B. Rodriguez, modretso sa Puente Osmeña, muliko padong Ramos, mutuyok ngadto sa merkado sa Ramos, mogawas diri sa Diha Cosalem, paingon sa atbang sa Iglesia ni Cristo, no? So ang kanandaan diha karon gi-widen man na sa city government. We propose nga himuon na siya two-way. Aron sa ingon di na kayo mo grabe ang traffic diri atubangan sa USC Boys High ug himuon na siyang two-way adto pud moagi ang atong modern jeep. Ula po siya sa Gordo, dayon mo adto sa Ayala and finally adto siya sa Sykes sa Mabolo. All of these are also sites of BPOs. But more importantly, and second of all, these also serve health and medical institutions. Remember nga unang maagian ani is Vicente Soto Memorial Medical Center. Napo diha ang atuang puriculture. Na diha ang Chongwa Hospital. Na diha ang Cybergate nga daghan pod og kanang mga clinic sa mga doktor. Yes. Unya mo diretso sa Ramos maagi siya og Veles Hospital. Nga duol ra pod sa Visayas Medical Visayas Community Medical Center. And finally, inigabot niya sa Luyo sa Iglesia ni Cristo na apo din ha ang Perpetual Soccer Hospital. Mag-excite ko na nga mga ruta, sir, da? Yes. On especially nga bag-o na ang mga jeepney, no? Attorney Tamae? Yes, so even with these two missionary routes lang, daghan na gyud kaayo nga places nga accessible sa ato ang commuters. But sir, I'm very curious, pila man say pliti aning atong Pareho na tagpliti, sir? Oo. Mo na nakanindot kay di na kakinahanglan magsigig sakay sa imong private car ato ni Tamae, no. Ang gi-propose karon sa Citrasco nga may mo-operate ni ini mga modern jeeps sa atong duha ka missionary routes, 15 pesos for the first 5 kilometers. And for each succeeding kilometer, 1 peso. But mind you, this is an air-conditioned PUJ. Oh. So sulit Barato ra gihapon, sir, kung atong Barato ra una-unaon. Sakto, kaysa mo sakay kag taxi, mahal man kayo. Mauna, or mag-grab pa ka, or naat kay other means, no? Mahal ng gasolina ra baron, sir. Sakto. And what's more, no? Because in the past, ang usa sa mga issues gyud ining mga call center agents is that ay mga petty theft, ay mga petty crimes mahitabo sud sa mga jeeps, no? In these modern jeeps, gingnan ko sa mga operator and mo po ni suggestion ni Mayor Tomas Osmeña nga cops and soldiers ride free on the modern jeeps. Oh, that's nice. Sa ato safe pa madasig side. nato ang mga pulis, ang kasundaluhan
nga manakay niini aron sa ingon makatabang sila bantay nga way mahitabong krimen sud sa tagsa-tagsa ka mga sakyanan. And aside from that, na naman lagi tay CCTV. So, ma-monitor lang gihapon. Kung naman Correct. gali mahitabo, at least ma-properly Recorded. identify, dali ra madakpan, sir, no? Sakto. Yes. Any other questions, Attorney Tamae, for Sir Ahmed? Yes. So, karon we have 2 missionary routes, but in the future, magkadaghan naman gini siya nga ruta, sir. How many units are you looking into introducing into this program? Well, first of all, ang matag missionary route is supposedly naatay 15 to 20, no? Minimum of 15, maximum of 20. By the way, we are also proposing missionary routes in Lapu-Lapu and Cordova, as well as in Panglao Island in Bohol. No? Wow. Nakasabot na nato ang mga opisyal dito ng Dapita, and they're also pretty much excited about this. But eventually, of course, all PUJs, mahimo naman ngayon ani. Okay. So, all good. Mag-istorya tag mas daghan pa aning mga missionary nga mga ruta sa atong mga bag-o nga mga jeepney after this commercial. Balik na pud ta sa ato ang programang Partners in Law by Celia, and Sir Ahmed will now talk more about the other activities of LTFRB. So sir, unsa pa man ato ang mga activities na pwede nimo ma-share sa atong televiewers? Ubay-ubay tagkalihukan karon sa LTFRB, no? We have been mandated by the President to strengthen and intensify our campaign against colorum vehicles. Many people, Attorney Tamae, Attorney Joyce, wa mahibaw unsa ning colorum. Bitaw, sir, unsa man gining colorum, sir? Kano sa man nato matawag nga ang sakyanan colorum? Well, una sa tanan, ang deciding factor ana should be the fare, no? Napay plate wa ba, nakaginansya ba ang operator ang driver wa? Naa di ay kuan operator or driver nga dili mudagan nga way ginansya na. Naa gina, sir. Mao gyud na siya. So panalitan, karon summer man, usahay ra ba kita na atay silingan diha, natay amigo nga nay sakyanan atong ingnon nga abangan tanay mo sakyanan mga tumis kawasan I see, It's a oo. private vehicle. Private. Unya imong gibayran, ining abot mo dito sa SRP, unya gipara man ka sa mga taga LTFRB. Unya pag interview nangutana makapilay bayad ani among gipakyaw og 1,000, di ba? So automatically you become a colorum kay nag for hire naman ka. So Dili mo day na pwede siya. ma-count ang friendship lang, sir. Dili mas may pa og free na lang yun. Dili kay Dili imong mo po, sir, kay bayaran. mo gasolina man ta. Di na siya mahimo. Di siya mahimo. I Kay, see. how would you determine naman po kung ang paggasolina nakahatag ba ka og benefit niya or wa ba? Di man kinahanglan nga ang imong nahatag niya nga income or benefit is only in cash. Panalitan og imo siyang gitagaan og full tank nya hibaw ka nga half ra na ang makonsume sa ato pa, that is still equivalent to a monetary value of a certain amount. So ang lesson learned ani, sir, kung naay mo para natog mangutan og pilay pliti mo ingon jud agwa tay pliti, sir. Pero gawas ana na may other ways nga among okay. tungkaron. Kay base Tinuod nang amo pa na tong imong mga sulti, viewers, sir, dili. ba? Magbantay na sila. Kay mao di ay ni ang patakaran sa LTFRB. Kung naagali bayranan kolorom, sumudinay na lang. Well, mo po na among na-experience. Among dakop dito sa Bohol ni Agi Simana. Yes, Mo na among namatngunan nga kay nakamatngon man sila. Wais mo kay ni mga taga Bohol gud. Nagsakay pa lang mis barko paingon didto. Tawga na. Ang hibaw na sila kay kailaman sila sa mga ngala mo ang ilang mga contacts diya sa shipping companies baka na or to sa pier baka no. Nag-abot na mo didto, limpyo na sila. Para na mo nana sila script hibaw na manubag ang mga pasahero. But more than that, and di lang ako i-disclose kung saon, naghihapoy lang yung paagi masakpan na mo koloro ba or dili ba. But anyway, sa pagkakaroon nakadakop na ta og 34 ka mga koloro vehicles sa tibuok Central Visayas. No, this is Cebu and Bohol. No? Wa pa ganita maka-cover sa Siquijor o sa Negros Oriental. No? Apan nagpadayon gihapon ang ato ang kooperasyon together with the Highway Patrol Group dinhi sa Sugbo. And even dito sa Bohol, pagdakop na mo, kuyog na po nato ang ato ang Land Transportation Office dito sa Bohol, no? Unya di gyud gihapon ni nato hunungon tungod kay gawas nga mando ni sa presidente, unfair man po ning kolorum sa mga legitimate nga mga transportation units, no? Mao nang makadive sila pagaya sila mga presyo kay numero 1 wa man sila magbayad og buhi sa kagamhanan. Wa sila magbayad og insurance, no? And to me the insurance is also
a very crucial factor sa ato ang public transportation. Naalang kay passenger insurance kung panalitan nagsakay ka sa usa ka vehicle nga na-franchise sa public utility Legitimately, vehicle. koan. Kay panalitan og luoy in town kay mga biktima nga nanakay og kolorom unya may untag kanang minor lang injuries, ang uban mga matay pag yun. Unya wa gani ikabayad nga hinabang ang mga operators tungod kay mao ra pud inutang ra pud yung sakyanan niya gituga-tuga gyud niya og operate og ang iyang monthly amortization at po niya kwaon sa iyang illegal na activity. So this is something that our riders, our commuters should take note. Og malakay gani itong sakyanan at tugyutaan lang mga legitimate o accredited nga mga public transport terminals. Nga naman, tungod kay sagad sa mga kolorong, di na manood sa terminal. Kay kibaw man silang nang authorities dito. Ang ato pong mga management sa terminal, di po na mo pasod o kolorong. Yes. So now, nimutate po lang ato ang mga kolorong operators. No? Anong gitawag nila giyabu-yabo. Kung sa man na, sir? Karbo ka dumog ana. Nakadakop na taana. Ang usa ka GT Express or VHAR, commonly known, panalitan anas North Bus Terminal, mo pick up siya o pasahero. Okay. Puno na siya. Legitimate man siya. So, sold na siya. Okay ra. Nag-abot niya dagan sa gawas, iyabo niya dito sa usa ka gasoline station nga tuwas gawas. To yung kahuwat dito nga private van. Iya Nga po way mga franchise. kaila. Oo, yung mga kaila or the same owner ba sa operator. No? Kung sa may penalties ano yun, sir? Sa kaning mga madakpan nga kolorong nga ingana. Ang una sa tanan, depende sa klase sa imuhang sakyanan, ang usa ka van lay multa nga 200,000 pesos. Oh. Ang jeep na multa nga 50,000 pesos. Ang sedan na multa nga 120,000 pesos. So ang bus na multa nga 1 million pesos plus 3 months impoundment sila tanan. Take note sa ato mga drivers nga nagtan-aw karon nato ha pagkadagko, Sir Ahmed, no? My God. That is approximately 20% of the purchasing value of the vehicle. Mo na siya ang penalty. So ubay-ubay lang nang hilak sa akong buhatan ana. Tungod kay ang usahay man pud god ang mga operator wa magdahom nga lisod sila negosyo nga gigalgal lang silang silingan or gigalgal ang driver. So ang word of caution there is that as in everything else musud gyud kang negosyo pagpakisayod sa tanang impormasyon kabahin ang negosyo. Kana. Sir, ang katong mga penalties with regards to the colorum, how about katong na ay mga GT Express na ama ni sila franchiser pero ningyabo sila didto? Will they have the same penalties? Yes. Because in the eyes of the law, they committed a colorum violation. As a matter of fact, we count it nga sila mo ay principal, ang katong private van, accessory ramang ganito. So ang ato ang mga GT Express nga naay franchise nga nakarehistro nato sa ato ang buhatan, pwede po di ay ma-construe as a colorum Yes. in certain instances. Yes. The other instance is kanang mag-out of line sila. I Panalitan, see. ang imuhang prangkisa para ka sa Danbantayan. Pero diri ka ni biyahe pa ingon sa Toledo. Colorum ka. Kolorom na. Kaya wa man kay authority nga mo biyahe sa Toledo nga nung duha man ka dito. So sayop ang atong panghuna-huna nga kolorum gani katuri ning wireless and siya walay Yes. rehistro. I see. Kana pong mo That's nice. travel ka outside of your kind, your denomination of public utility vehicle. So panalitan kung tourist vehicle ka, di ka pwede nga magpa-plating nga per head. Okay, otherwise you will have already become V-Hire or GT Express. Dili man mo'y business model nimo, no? Mao pud na sa ubang matang sa public utility vehicle. Ang jeepney dili pwede mag school bus, no? Kana, oo. Panalitan. Sir, mangutan ako, nalimot ko ganina. Pila ka buok ang atong mga pasahero sa atong new generation nga mga jeepney, sir? Pareho ra ba sad ni sa karon katong tagdusi-dusi? Well, as a matter Or of is fact, it bigger? mas dako ang capacity ni ini. Kaya ang Okay. ato ang mong gilantaw god nga mas maayo mo gamay-gamay na lang atong gidaghanon sa jeep Volume. sa mga dan by being able to carry more passengers mas kinahanglan taw di na kay daghan nga unit. So panalitan Mausad. kanang gi-propose karon sa Citrasco nga ilahang ipadagan nga mga modern jeeps sa ato missionary routes can accommodate up to 30 passengers. 30. Sa karon, sir, nato In nga one mga go. jeepneys, pila raman, sir? Mga Kasagaran 20? 20, 22, 25. I see. So naay maglingkod, naay magtindog. Yes, karon we might even allow certain standing room kay makabarog naman ka alang kay gunitanan basta ang imuhang ruta within the city dili ka kanang tuakas bugo gikan na padong diri magbarog all the way no? Pero gikan lang ka one point to the other within the city we might allow that a certain ratio. I see.
Questions, Attorney Tamae? For Sir Ahmed? Clarifications na to with PUVMP, kaning mga kolorum. Sir, by the way, ang kolorum vehicles na to, tagaan ba sila chance to apply for a franchise? No, not anymore. Automatically, kung ma-involve kag kolorum, that is a perpetual disqualification From applying? from being given a franchise. I see. And in fact, panalitan in the case of kining mga legitimate nga nahimong kolorum, sa first offense, kana pang penalty nga Mga dako kaayo. nga cash o kining impoundment. But second offense timo, well, you run the risk of having your franchise cancelled because you knowingly violated the law and you're supposed to be a legitimate operator. Kung akong pasahero, sir, nisakay kong kolorum, am I liable for anything? Wa pa, pero naani mo ang risko nga simba ko ba disgrasya. I see. Ayaw may basula kung napungkol ka, ayaw makabayad sa imong medical expenses. Muadto man ko sa LTFRB, sir, mo complain man ko unsa may assistance nga mahatag nimo nako kung ako nagsakay sa usa ka kolorum una simba ko na disgrasya. Wa may Is there mahatag any nimo nga assistance, no. I Mo na see. siya ang problema kung manakay tag kolorum. So better not patronize kolorum vehicles. Pero mo upod lagi, sir, di man pud ta masayad kung kolorum ba? Mao nang ang usa ka garantiya na is that ato ka mosakay sa legitimate nga terminals. Ang problema po lagi ko iyabo-yabo po ka dito sa gawas, you have to tell us. You report to us and we will Unsay take number action. sa LTFRB, sir, para matawagan sa ato ang riding public in kaso makasakay sila og mga kolorum nga mga sakyanan? Alang sa mga kolorum violations o sa uban pa nga mga matang sa pagsupak sa balaod, mahitungod sa pampublikong sakyanan, tawag lang sa atong hotline 032-231-6221. Atong usbon, sir? May reklamo ka, tawag lang sa 032-231-6221. Okay. So good karon, sir, di na mo undang og ring ang inyong telepono, sir. I am sure dagantag mga complaints ni Annie. So, Basta during office hours lang, we during don't mind. office hours. Naadjud tayo ko na, sir, kanang Dedicated frontliner. personnel, yes. I see. Ma-take down gyud nila ang mga complaints. Yes. Kung ang nagsakay, sir, sa kolorum, sir, dili siya mga ka-personnel og ato sa ato ang buhatan. Mahimo siya manawag. Kinahanglan ba siya mutungagin, sir, para for you to pursue the complaint? Not necessarily. There are times na kinahanglan siya kay panalitan kung mulalis gyud ang operator or ang driver nga dili. But ug naay mga operator or driver nga caught in flagrante delicto or admitted nilang offense, no need for the complainant to come forward. So far, sir, pila na nadakpan sa atong buhatan nga involved aning mga kolorum nga mga binuhatan? Karon tuigan anatay as of today 35 na kabuok. Oh, wow. Napunan og usa tungod kay katong na aksidente atong niaging Sabado dito sa Katmon. Katmon. Usa ka minibus man to, usa ka van for hire. We determined nga wa man lay prangkisa tong van for hire. Oh my. So karon among giisuhan po dito og inspection report summon and we declared it to be kolorum. I see. Sir, asa man nato ipang stop ang atong mga na-confiscate or kanang mga involved ni aning kolorum? Nga, usa na ka problema kaya ang among opisina wa man tay impounding area as Mao of gina, now. sir. Natay 8 ka buok nga mga vans ron diha sa atong parking area. Ako na hinaway parking area. Ito na ko mo parking sa galeria or sa SM City. Kay 8 ka buok na diha. The others are already at the compound of the PNP Highway Patrol Group diha sa Sudlon. Sa Sudlon. Og dito pod sa Bohol, malipayon ta sa cooperation nga gihatag nato sa Office of the Governor o sa Office of the Provincial Administrator nga nipahuwam sa motor pool sa Kapitolyo sa Bohol nga mao karoy temporaryong gikahimutangan sa ato ang mga kolorum vehicles nga nadakpan. Sir, kung moabot ang panahon nga wa na tay kabutangan sa ato ang mga kolorum vehicles, sir, kaning atong mga impound, do you think na ay panahon nga ma-chargean sila for storage siguro? Well, I hope it will not come to that point. However, I'm happy to inform you nga we have a budget actually of 100 million pesos to purchase a lot that will become our permanent impounding area. So na mo yuta diha palihog ingna ko basin niya og Ang inyong opisina, sir, permanent na bata din ha, sir? dili pa. At the same time ang atong opisina bumabalhin na pud ta. Ay, asa man ta, sir? Natay na palit nga yuta diha sa may palitonon pa nga yuta rather diha sa may General Chavez Street. Magtukod ta didto og tulo ka andana nga building aron sa ingon mao na ni mahimong permanenteng Permanent buhatan nga sa office. LTFRB Region 7. I see. Okay, other questions, Attorney Tamae? I'm just very curious, sir. Last 2 weeks, you had this launching at Plaza Independencia. How was it? The launching for PUVMP?
There was a launching in Plaza Yes, Independencia. I read it from the news. Mhm. Did it push through or how was it, sir? Wako kinumdum nga Ay, hala. might have been another activity. I see. Basag na ilain. ang perhaps what you were referring to was the PUJ Roadshow nga atong gihimo I din see, it was sa the City Hall, roadshow. no? Ayun, roadshow. Atol ni siya sa Charter Day celebration ni adtong Pebrero. Nga diin ni kuyugan ni nato si Mayor Tommy Osmeña ni Kat Saribon o niya ni facilitate po sa PUV modernization program kay supportive man siya ni ining programa. Very supportive ang atong mayor, ani sir? Yeah, correct. As a matter of fact, in one instance, ako pa'y nag-drive sa usa ka solar jeepney niya siya akong pasahero diya sa tupad. Oh, How was the experience, sir? Well, wa man pod mag-andar, no? Photo ops raman to understand. pag-drive upon I can tell you the jeep is very comfortable. I see. nagsige na itong manufacturer, ani sir? Yes, nagsige nag-manufacture and different manufacturers, especially diha sa Santa Rosa sa Laguna, Laguna. which is I think the capital of the car manufacturing industry in the Philippines. If you know, sir, pila naman kabuk sa Cebu ang ning manifest sa ilang intention of ordering this new gen nga mga jeepneys na to. Naana or wala pa? Yeah, ubay-ubay na. I think siguro sa ako ang banabana na nay mga almost 100 na siguro. Oh, wow. Ang gusto na nga mo convert sa ilang mga units. But we have a forthcoming bigger roadshow this time sa mga public utility vehicles ani sa Cebu. And I Kamusta hope man ni I sir? can invite you to Yes, sir. to view Kamusta the man exhibit, ni? no? We would love to be there. This summer, no? Katong atong gihimo dito sa City Hall was simply our small initiative tungod kay ang publiko, ang mga driver operator apurado lamang kaayo. So I grouped together some car manufacturers and they exhibited. But ato rato, ang kaning-kaning umaabot is the bigger one organized by DOTR and LTFRB. Oh, nice. Sir, ang implementing agency aning ato ang PUVMP is LTFRB, LTFRB and LTO, LTO. under the umbrella of the DOTR. DOTR. I see. I am happy, sir, nga receptive ra pud ang atong mayor, no, sa kaning mga changes ani. Kay nagdahom jud ko, sir, nga daghan ta jeepneys nga very violent ang reaction. Unya, I was under the impression nga basin og magpanagana ba nga ma-implement. Well, I'm sure the mayor is very open-minded when it comes to public utility vehicle modernization because if you remember, and by the way, BRT is also a modern public Yes. transportation. And if he believes in that, I'm sure he believes in the other components of the program as well. So it will be a new Cebu gid ay, sir. Murag nindot na giday siguro ni nga dili na ta makuan sa traffic nga we leave the house 2 hours before whatever. Kunya bahala nagpanalitan ng traffic mga usahay pero og aircon ang imong Aircon, gisakyan, okay di ba? ra, mao gyud, sir, comfortable ka. Arang-arang na lang, Ana. di ka maglanghap og mga kanang lautang hangin sa mga aso nga gikan sa mga sakyanan tungod kay low emission or no emission naman kanindot unta sa ato pagabutang. Ang wifi, sir, na, sir? Na naman jud ay GPS. Pwede mag-apil og wifi na, sir? Naghapoy wifi, apil gyapon Ay, wifi. kanindot. So high-tech na yun. So, okay. So, mao na to ang ato ang PUVMP. Kauban nato karon si Sir Ahmed Cuizon. Sir, thank you kayo for being Thank with you us very much, tonight. sir. Daghang salamat pud kay ninyong duha og I have to say this, I'm very flattered to be flanked by two very beautiful women. Ana judayon, sir. Attorney Tamae? Yes, thank you very much, Attorney Joyce, for this wonderful experience. And Sir Ahmed, thank you also for your time. I have learned a lot about this modernization program sa atong mga PUVs. Thank you very much. Okay. So, para sa ato ang mga televiewers karon sa tanang drivers nga nananaw nato, always remember, do not drive more than what your guardian angels can fly. Ako si Attorney Joyce Day, VP Internal sa Cebu Lady Lawyers Association, Inc., saying thank you, good night, and God bless.